Mialma na ang ubang konsumante sa Northern Davao Electric Cooperative o Nordeco sa Samal Island tungod sa sagunsong power interruption sa ilang lugar. Hinuon dunay pagpasabot ang Nordeco. Samtang singil sa kuryente sa isla, dunay pag-usbaw. Ani report ni Kent Abrigana. Nabalakan ang ubang konsumante sa Samal Island tungod sa sagunsong power interruption sa lugar. Sa usa ka semana manggudaw, moabot sa kapinduha ka higayon nga muwad-an og kuryente. Ang tindera nga si Ani sa Barangay Poblasyon Peña Plata, nabalakan na sa iyang mga tinda nga frozen foods, kumuwad na usab og kuryente. Kalit lang. Umikabalo nga mapanaot ang orasa na. Hasol kayo nun? Hasol jud. Hasol usab alang kang Mersya nga taga Barangay Poblasyon Peña Plata sab ang mga power interruption, hilabi pa nga nagagamit kini og electric fan tungod sa kainit sa panahon. Hassle sir ay kung wala may kuryente diri labi na panahon magabi need migsuga ana. Sumala sa Northern Davao Electric Cooperative Incorporated o Nordeco, kasagaran sa mga rason sa mga power interruption sa Samal Island, mauwag na pahigayon yung upgrade sa mga linya sa kuryente o ang mga unscheduled power interruption tungod sa mga sanga sa kahoy nga nagababag sa mga kable sa kuryente. Ang pag-upgrade sa mga linya to address ang power quality o reliability. Mao na usa sa ato ang kanang ginapaningkamutan gyud dinha to provide ang growing na demand of power supply sa Samal. Samtang dunay pag-uspa sa singil sa kuryente ang Nordeco kung itandi sa bulan sa Hulyo o Agosto nga anaa sa 1 pesos and 15 centavos per kilowatt hour. Kini gumikan sa pag-usba usab sa singil sa mga generation companies. Kini tungod kay nagsaka ang presyo sa per kilowatt hour nga atong napalit nga kuryente gikan sa ato ang mga power generators. Sulod sa isa ka bulan na ay pagsaka nga 0.5221 per kilowatt hour para sa ato ang fuel cost in average sa ato ang mga coal-based nga power plants. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako, si Kent Abrigana para sa One Mindanao.